the chismis. Ganahan man sila ano. Unsab din ang story may Kani idol buti kani sikat nga aktor Padayong kini Midepensa manggod sa iyang suod nga higala. Actually sila nga managtiayon, ilan ning suod nga higala, ilang gidepensaan human nga nalambigit kini sa mga cheating allegations. Cheating allegations pag usa tawagan na sa Bisaya gid kanang laom mo Bisaya ba pagkalambigit unsa man. Nagbudhi. Nagbudhi. Unya karon na idol Buiki kay dumduman ato naman ning nahisgutan kay di ba katong iyahang wife mitingog man sa idol Buiki nga sumapa niya maskin magtapad pa sila tulog matog ko nga in peace ana kumbaga no dili jud siya nga in verbatim pero mo na siya mga idol. Unya karon namo gyud mga maritas nga mga netizens sa idol Buiki nga di good ka pugong nga magsigig comment dito sa comment section kay mo lagi na ngano ko nung makisaw ngano ko nang nagtingog-tingog pa ni siya unsa ko nung iyahang kanang komento karon nga nagpakahilom naman ko ning may ning na issue nga third party kay wa man ni tingog Buiki. Okay, di kay mo kamay kay mutihog mo sa guga, you're giving people a chance nga mo comment ka sad mo na problema diha. So magsige na lang mo ginabayay hugaw ba nya lahi ra ba ni mga netizens karon ka apil ra ba imong naong. Ayaw sad maigi. Okay lang ba yung gusto sa Ginoo ko ani mga katawhan. Pero karon idol Buiki, sa usa ka post manggod mo to nga kanang nagnamoy ka netizens nga nag-comment didto ba nga kana ba nga unsa kunoy kanang kumusta kuno unsa kunoy komento niya idol Buiki nga nagpakahilom kini. Unya na pa jud nag-ingon dito idol Buiki nga kana ba nga sure ka okay ra jog ka nga kanang ingon ana ang imuhang pares ana. Grabe ra sa kay sila idol Buiki. Uy nya kanang mo to nga naka ginitingog gid gihapon na kini maong sikat nga aktor idol Buiki jud gining ginipansan iya jud giingon nga this is the perfect example of how evil the world is. Suma pa niya. Unya dungag pa ni idol Buiki nga who said nga hindi sumasagot si kato siyang nga nalambigit. I've seen the messages. Suma pa ani niya idol Buiki. Pero kung unsa man ganito nga mga mensahe ditong datita, hinaot pa nga malubong na lang dito sa limot idol Buiki kana human naman nag-uli naman tong mga managtiayon ang luoy lang gyud ani katong nga na third party nga allegation. Exactly nga na-appeal siya sa storya. But anyway, so i-reveal na may i-reveal one line pa ko din sikat nga aktor nga si Derek Ramsey. Kanungduman mga idol nung suod nila nga higala kaning gikalambigit in town kuno aning Philmar Alipayo pagkagwapuha gid mo dong nga kani si Pern idol Buiki si Pernelius June sa mapagbasa sa iyang pangalan Pernelius June. Unya si kanang siyan Gaza ba na si bagong mga revelation na nila may king na kapoy. Kakapoy di nyo gasige na lagi balik-balik of the day idol bisag unsa pay buhaton sa mga laing tao sa ilang kinabuhi that's their life. Life is what we make it. Ang inyong nataraan mo inyuhang siguroon siguro pwede ra ta makapamalamin nga halano nakarelate sa kunya halano di ko maginana etc. Pero dili pwede nga ikaw na lang muda sa ilang kinabuhi may king. Ikaw na lang magbuot nga mura bang you are again sa mga idol nato nga nakatubang ani nga issues ba nga kana ganing sige sila chismison sa ilang silingan ilang mga higala ilang parente. You are not defined by those chismis. You will be defined by your actions. No, ubon sa gimuhang kung giunsa nimo pag-handle na ang mga bad decisions. So, kung mga bati mo desisyon, himuha pa ning kamuti nga munindot na pod ang desisyon nimo sa kinabuhi.